Ang kinatibuk-an ug unod. 1 Pedro Kapitulo 5 versikulo 10. Ug ang Dios sa tanang grasya nga nagtawag kaninyo ngadto sa himaya nga walay katapusan diha kang Kristo. Sa human kamo makaantos sa diyutayng panahon, siya gayod magahingpit, magapalig-on, magapabaskog kaninyo. Sa diha nga ang kamatuoran gidawat, kini magabuhat og mga dagkong kausaban sa kinabuhi ug kinaiya. Kay ang relihiyon nagkahulugan sa pagpabili ni Kristo sa kasing-kasing. Ug kun asa siya, ang kalag nagpadayon sa espirituhanong kalihukan, kanunay nga nagtubo sa grasya, nagpadayon sa kahingpitan. Dili kini tinuod nga ebidensya nga ikaw usa ka Kristohanon tungod kay ang imong emosyon napukaw, ang imong espiritu gipalihok sa kamatuoran. Ang pangutana mao, nagatubo ka ba ngadto kang Kristo, ang imong buhing pangulo? Ang grasya ba ni Kristo gipakita sa imong kinabuhi? Ang Dios naghatag sa iyang grasya ngadto sa mga tawo aron sila magtinguha og labaw pa sa iyang grasya. Ang grasya sa Dios kanunay nga nagalihok diha sa kasing-kasing sa tawo, ug sa diha nga kini madawat, ang ebidensya sa pagdawat niini makita diha sa kinabuhi ug kinaiya sa nakadawat niini. Ang grasya ni Kristo diha sa kasing-kasing kanunay nga magpalambo sa espirituhanong kinabuhi ug ang espirituhanong pag-uswag pagahimuon. Wala nato makita ang mga tanom nga mitubo sa umahan, ug bisan pa ni ana kita nakasiguro nga sila mitubo. Ug dili ba kita makahibalo sa atong kaugalingong espirituhanong kalig-on ug pagtubo? Ang kinatibuk-an ug unod sa tibuok butang sa Kristohanong grasya ug kasinatian kay anaa sa pagtuo kang Kristo, sa pag-ila sa Dios ug sa iyang anak nga iyang gipadala. Apan dinhi daghan ang napakyas kay kulang sila pagtuo sa Dios. Imbis nga magtinguha nga madala ngadto sa pakigambitay uban ni Kristo sa iyang pagdumili sa kaugalingon ug pagpaubos, sila kanunay nga nangita alang sa pagkalabaw sa kaugalingon. O kon kamo nahigugma kaniya sama sa iyang paghigugma kaninyo, kamo dili mulikay sa usa ka kasinatian sa mangitngit nga mga kapitulo sa pag-antos sa anak sa Dios. Kun atong palandungon ang pagpaubos ni Kristo, nga magtan-aw sa iyang pagdumili sa kaugalingon ug pagsakripisyo sa kaugalingon, kita mapuno sa katingala sa pagpakita sa Dios nung gugma alang sa sad-an nga tawo. Sa diha nga tungod kang Kristo, kita gitawag sa pag-agi sa mga pagsulay nga usa ka makauulaw nga kinaiya. Kung kita adunay hunahuna ni Kristo, kita mag-antos kanila uban sa kaaghop, dili masuko sa kadaot o musukol sa daotan. Atong ipakita ang espiritu nga nagpuyo kang Kristo. Atong pas-anon ang yugo ni Kristo sa pagbuhat sama sa iyang pagbuhat alang sa kaluwasan sa nawala, ug kadtong mga umalambit sa iyang mga pag-antos, mahimo usab nga umalambit sa iyang himaya.